1.3 sa kakilo nga gidudahang shabu nga nagkantidad og 9 milyones ka pesos ang nasakmit sa kapulisan. Gikan kini sa gayong duha ka high-value target sa Sawang Calero ning dakbayan sa Sugbo. Ang mga dinakpan dugay na nga gipanid-an sa kapulisan. Ani ang report. Mao kini ang mga pinutos nga shabu. Giplastada na human masakmit sa mga otoridad atol sa bypass operation sa Block 1 Sawang Calero. Mutimbang kini og 1.3 kilos nga nagkantidad og 9 milyones ka pesos. Nasakmit gikan sa duha ka high value target nga gilang si Renante Villarin ug Jusil Angguay. Dugay na gipanidaan sa kapulisan ang mga dinakpan. It is a bypass operation in coordination with Police Drug Enforcement Agency 7. Also, joint operation nila sa Police Drug Enforcement Group sa SOU 5 na led by Lieutenant Colonel Glenn Mayang. Nagduda si Police Major Albutra nga sakop sa usa ka drug syndicate ang duha ka mga suspect. Samtang hugot nga gipanghimakak nila nga sila'y tag-iya sa shabu. Kung pangutan-on kung si kinsa, wala kuno sila makaila. Gikinakda silang pasakaan og tukmang kaso. Nulog butan na sir. Nabingal lagi na ako dito. Wadyo kalibutan na sir. Kung pag-ubam na kasud ano sir. Unsa na yaw. Kauban si Godfrey Relian ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.